Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Ay, patuo na lang gud ping. Unsa magoy na akon magamping lang gud tagod. May rabag makita ng kagaw, dili ra ba? Sige na lang eh. Tuman na tas mando, Reyna. Mando sa Rayna ka diha. Dili ba na dautan ako ping ha? Oh, di lagi. Oh, nakuha lang ko lain kutsara, ha? Unsa naman sa daping? Tubagan na na imong silpon. Ay sa pagtagad ining kutsara. Tubagan na yun na. Gitabag rin sa mga doktor si Mama. Tabagi ko rin yung ampo para niya. Sige, Father. Akong pahibawon ng uban. Pagpakaligoon lang yun, Father. O makalaom ka nga mag-ampo mi para ni Mama ni mo. Salamat, Lida. Salamat. Father. Dok, kumusta si Mama? Kamu mo'y giunan akong pahibawon nang. Pahibawon na sana ako ang uban. Mag-post ko sa among GC aron ma-inform ang uban. Sige Lida. Pero nganong ikaw maiyang gitawgan? Nganong dili man kami? Wala ko no siya maghunahon na kinsa tawgan nang. Kung kinsang number ang una niyang nakita, mao na lang kuno iyang gidayal. Og na-timing lang nga ako. Mao ba? Sige, day. Sige, babay na, day. Kay akong sultihan si Piping. Salamat sa imong pagpahibaw, ha? Bye! Ping! Ping! Wapa ko mama no Francis Kring. Ay, pagdali diha kay bahin ning Anghela! Paghinay diha, paghinay! Hoy, paghinay, oy! Usay balita ni ang hilagring. Sa di pa kumutubag, mangutana una ko. Oh. Nang hugas ka na ba sa imong kamot? Nausas ang hila. Nang hugas ka na ba lagi sa imong kamot? Mana? Unya, nanabon ka. Nausas lagi sa ang hila. Nanabon ba lagi ka sa imong kamot? Wa! O kung di ka mo sulti kung nausas ang hila, ihilamos ko na sa mong nawa kong kamot. Through this holy anointing, may the Lord in His love and mercy help you with the grace of the Holy Spirit. Amen. Per instam sanctam antium et suam pilsimum misericordia LGBT Dominus Christi Spiritus Sancti. Amen. Ping, kalma lang ha. Nagkurog ka naman gud hinuon diha. Inom una o aron mo kalma ka. Salamat, Ping. Ayaw itawag nervyos diha, Ping. Magampo lang ta nga makalabang ra si Anghela ining laing pagsuway nga iyang giatubang. Gring, paselo ako ha. Wa man ako tuyo ang nga naingon ko ini. Wa ako kasabot kong gibati. Nikalit lang yung kurog. Wa ko kasabot.
Ay, nganong mangayo magagpasaylo eh. Kung nabalaka ka nga nasakitan ko, huwa ko masakit iping. Nakasabot ra gyud ko. Ako gani diri gipangulbaan man sad gani ko. Pero way ko mo sa pagampo. Magampo taping, iampo na to ang kalag ni Angela. Sabi ka lang, uy. Buhi pa mas ang hila. Iyang kaluwasan ba mo ay atong iampo. Naratol naman sa Hinoon, good ko, good. Dali, magrosaryo ta. May the Lord, who praise you from sin, save you and raise you up. Amen. Utap gadis liberatum disabit at kirpropita salibet. Amen. Father, you already take into account every stirring good well. And you never refuse to pardon and sins of those who seek your forgiveness. Have mercy now on your servant, Angela, has now entered the struggle of her final agony. May this holy anointing and our prayer of faith comfort and aid her in body and soul. Forgive all her sins and protect her with your loving care. We ask this, Father, through your Son, Jesus Christ, because he has won the victory over death. Open the way to eternal life, and now lives and reigns with you forever and ever. Amen. Ang ikaduhang misteryo sa himaya, mao ang pagsaka sa langit sa atong Ginoong Hesukristo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang galano namo sa matag adlaw, ihatag namo karong adlaw, pasalua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinunoa luwa sa kami sa dautan. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa ka nimo. Bulahan ikaw sa babae. May the blessing of Almighty God, the Father, and the Son, and the Holy Spirit come upon you and remain with you forever. Amen. Benedictio de omnipotentes Patris et Filii et Spiritus Sancti, descendens super vos et maniat semper. Amen. Diyos ko, ikaw na bahala ni Mama. Oh,
himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Kinsay nanawag? Si Pader. Si Father James? Hello, Padre. Nang, wala si Mama. Unsay sulti ring? Sige nang, nagpahibaw lang ko. Bye. Padre, kadiyot lang, Padre. Hello? Di putol na. Dali agud. Ping, Unsa ra di sulti ni Pader? Kumusta na mas mama niya? wa na si Angel Aping. Pahuway nga dayon, ihatag mo kaniya o Ginoo. Ug ang kahayag nga way pagkapaong, magdanag kaniya hangtod sa kahangturan. Ping. Okay ra ka? Naluoy lang kung nagunahuna ni Pader. Wain tayo siya ikaunong karong panahon na. Doon na sa tingali, Pingoy. Ang ila ding mga kaparintihan, og labing siguro ang mga kauban ni Ampari. Karon man untang panahon nga mas labis ang magkinahanglan sa iyang amahan. Pasensya na, Gring, ha? Makahilak man gyud ko. Ay, way kaso, Pingoy. Kasabot ra ko. Nakasulti ba ka si Angela ni Pader bahin ako? Nakatugan ba ka sa tinuod? Ma, sakit gabibiyak ka na ako. Pero nahibaw kong nahiluna ka na ubad sa tulangit ng amahan. Mingaon ko di mo, ma. Mahal ta kay ka. Mahal ta kay ka ba? Ampat. Huwag ko mahibaw hangtod kalus anak ko dadon sa kuntukan ang kasakit sa iyong pagbiya. Huwag ko mahibaw ba? Ma. Salamat sa iyo mga pagampo. Tuara si Padre Ping ay. Pagdali kay murag musod na nas kumbento. Oh. Dre! Dre! Kadyot, Dre! Nakakita siya na to, Gring.
Ay, taon sang padre, oy. Subo in taon kaayog naw. Di kulbaan mo ko, Gring. Nahibaw na kasiya. Maminaw lang tag-un sa iyang isulti, Ping. Kumusta, Noy? Nang, Oh, Dre, among pahasubo. Pader, Pasensya nga, wa gyud mi makaunong nimo padre ha. oy kaso lang, di masan mo pwede kabiyahe. Pero nagnovena mi padre. Nagampo mi parang mama nimo. Nahibaw ko nang, salamat kayo. Noy Piping, salamat ninyo. Nahibaw kong inyo yung giampo si Mama. Ug di kay kamo lang, daghan pa. Kay bisan wa mo makaadto personal sa iyang haya ug hangtod na sa paglubong. Way puas ang mga tawag, mga text message. Ako gyapon na feel ang inyong pag-unong. Ug salamat gyud kay ninyo. Salamat. Ping, wa may kausaban sa lihok ug sinultihan ni padre. Wa gyud di ay makatug-an si Angela niya. lagi no. Ipangulbaan bi ako ganina. Mabitaw to nga panagsara kong sulti. Oo niya. Unsaon man eh. Ikaw gyud ay mismo ang mutug-an niya sa tinuod.